Patay ang usa ka 60 anyos nga amahan human na anod kauban ang 30 anyos nga anak diyang naabtan sa ulo sa baha ato sa ilang pagtabok sa sapa sa Alamada, Cotabato. Anak nakalingkawas. Aniyang detalye. Napalgan nga wala na'y kinabuhi kining 60 anyos nga lalaki atol sa search and rescue operation sa MDRRMO o BFP sa Libungan River sa Barangay Kamansi sa Alamada, Cotabato adlawng Miyerkules. Naanod matud pa kini sa baha kauban ang yang 30 anyos nga anak nga lalaki diyang mitabok sa Tuwaan River sa Barangay Mapurok banda alas 4:30 sa Martes sa hapon. Matud sa MDRRMO Alamada, wala matud pa nabantayan sa mag-amahan ang ulo sa baha nga padulong kanila samtang nagatabok sa sapa hinungdan sa ilang pagkaanod. Swerteng nakalingkawas ang anak, apan patay ang amahan. Human nabuhian niini ang kamot sa iyang anak nga nag-alalay kaniya. Kasama niya yung anak niya, tumawid, tapos naabutan ng ulo ng baha. Naanod silang dalawa, mga 100 meters. Sadly, yung tatay po is nakabitaw doon sa anak, kaya naanod po yung tatay, sir. Yung anak is nakasurvive. Gitagad na sa kabanay ang patayng lawas sa biktima. Sumala sa MDRRMO, ang nasinating pagbaha, epekto sa pag-ulan sa lungsod, dala sa Intertropical Convergence Zone o ITCZ. Nagpaimangno sab sila ngadto sa mga residente sa Alamada, ilabi na sa mga bahaunon nga lugar nga mag-igmat sanglit padulong na ang rainy season. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.